Himaya ang Ginoo kanunay sa atong mga kasatag sa kinabuhi o sa mga talentong iyang gihatag kanadto. Kining tanan para sa Ginoo. This is my 78 nga kahawit nga gihalad sa Ginoo nini nga mga oras. God bless tanan nagtan-aw. Magasimba diha kanimo, O Dios. Kaming tanan mag-aawit diha kanimo, O Dios. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Tanang tribo magaday diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magalong sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuan ug kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Kaming tanan magasimba diha kanimo, kaming tanan mag-aawit diha kanimo, O Dios. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Tanang tribo magadaig diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magalot sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuan ug kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Tanang tribo magadaig diha kanimo, tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magalot sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuan o kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Tanang tribo magadaig diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad magalot sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuan o sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan, O Dios sa katribuan o kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Muna gingon sa Psalms 150.
Let everything that hath breath praise the Lord. Tanang tao, tanang tribo, magkasi-klasig yun. Mga grupo sa mga tao, magaday sa ngalan sa Ginoo. Tanang dila magasugid nga siya si Jesus. Nalanginan sa Ginoo, malipay ang Ginoo sa diyang simbahon og daigdo nato siya. So padayon sa pagsimba, padayon sa pagdaig sa tong buhi nga Dios igsoon. God bless.